Local Vaccination Operation Center sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gusto na masayod kung kano sa asugdan ang pagpamakuna sa mga bata nga nagedad og 12 ngadto sa 17 anyos. Si Luan Mirundina dunay live report. Bob, sukad niadtong Sabado, Pfizer vaccine ang available nga bakuna sa Lapu-Lapu City. Apan bisan pa man sa pabalik-balik nga pahibaw sa lokal nga kagamhanan, nagmingaw gihapon ang mga vaccination sites sa Dakbayan. Alas 9 ganihang buntag, nagmingaw pa ang Hoops Dome nga sagad unta dagsaan sa mga tao kung Pfizer ang gamiton sa pagpamakuna. Usa sa mga misulod sa Hoops Dome ganihang buntag, ang 52 anyos nga si Alma, uban ang iyang 21 anyos nga anak babay. Apan ang iyang anak lang ang nagpabakuna. Di ko magpabakuna, ma'am, kay kanang mahadlok pamanggugumang kay na ako'y maintenance mo. Nya hangtod karon hadlok gyapon ko bisag unsa nga bakuna. Kay nakakita naman kog mga balita good nga mga kuan sila nga sa bakuna po. Bisag unsa nga brand mo nya ako lang anak may akong gikuyogan kay interesado man siya magpabaksin. Gigahinan og 35,000 doses sa Pfizer vaccine ang Dakbayan, apan 5,000 pa lang ka doses ang nagamit. Higpit nga gisiguro sa Local Vaccination Operation Center nga way mo pahimos ni ini aron magpa-booster shot. Si Dr. Debra Custodio, usa ka emergency medicine specialist ug chief of clinic sa Lapu-Lapu City Hospital, mitataw hinuon nga wa pay pahibaw gikan sa DOH nga gikinahanglan ng hatagan og booster shot ang mga medical frontline workers sa Dakbayan nga pulos na bakunahan og Sinovac, mga 6 ka buwan na ang nakalabay. Wala po'y guideline kung if you had your primary series as Sinovac, will you be Sinovac all the way? Or pwede ra ba ka mag-Moderna or Janssen & Janssen as your booster doses? So we really have to wait. Subay ni ini, naglaraw si Attorney James Saison nga mangutana sa Visayas Vaccination Operation Center kung kanus asugdan og bakuna ang mga nanag-edad og 12 anyos ngadto sa 17 anyos aron masigurong dili masayang ang bakuna. Ang Pfizer ang usa sa mga brand nga may pagtugot na sa Food and Drug Administration kun FDA nga magamit sa pagpamakuna sa maong age group. Kay naa naman ang vaccine. Nanaputay na register no nga mga bata unya dako mangunig tabang ang kaning age group may because kabaw gid nga wa pa ni sila nabakunahan ever since no so dako pud ni sila nga category until to 17 kay mo man nimo mga school age. Bob, sa pagkakaroon, ana sa 48% sa eligible population sa Lapu-Lapu City ang mga fully vaccinated, samtang ana usab sa 55% ang nakadawat sa first dose. Bob? Daghang salamat, Luan Mirundina, sa imong live report.